Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ka sa tanang mga pagdaig ug pagpasalamat. Pasalamatan ikaw namo tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy sa matag usa ka namo. Kanimo naghangyo kami nga imong panalanginan kini nga programa ngaon ta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ikaw o Dios magatandog sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga tawo nga nagapaminaw nga pinaagi sa imong pulong o Dios ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Panalangini ang mga tawo Ginoo nga naghatag og pakigdugtong niini nga programa. Ikaw maghatag kanila sa mga maayong panglawas. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon higala sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, kinini ang ni ay text nga kuha man na some text missing man tabangan sad tika himo og canvas maora ni na kuha namot unsa ani palihog kinsa tong nag-text ani i-please lang og kuha ani kanana ang klaro kay na some text missing man. Sir, maayong hapon sa inyo dinang tanan sa radyo ug sa tanan nga naminaw. Nagsunod mi ninyo pirmi sir, ang akong nuno kanunay nagyud maminaw sa inyo has. Salamat sir, si Renato de Aine. Okay, dagang salamat ni ana Renato, gikalipay namo nga kanunay mo nga nagsunod sa pagpaminaw sa ato nga programa. Well, niya patay basahon. Okay, pangutan naman napay usa. Okay. Pastor, maayong gabi sa inyo ha. Kami mga born again apanduna pangutanag hapon So sagdi lang kay ato ra gyud unya mo nga tiksan ani og igabot na sa panahon nga tubago na gyud niha. Kay kuan man gud na may mga pangutana pod nga ato nang makuanandaan matiksandaan. Okay, sir, maayong gabi Usahay dili mi sa inyo makapamati tungod sa brownout. Unya masuya lang mi kay humanon usa inyong program usa mo balik ang kurente. Maunay hinungdan nga usahay kami pod medyo mahawangan kay dili man gud namo nasanayan nga di mi makabati sa inyong programa. Unya kasagaran namo di pa mi manihapon og dili mahuman ang inyong program. Salamat sa pagbasa sir. Si Nancy di ay ni. Okay, daghang salamat Sister Nancy. Mao nay nindot. Mo nay gingon God first, no? Di usa mo manihapon mientras di pa mahuman ang atong programa. Mao gina ang Dios mo unahon. Last text nga akong basahon. Okay. Sir, mo-greet ko og advance happy birthday sa akong pinalangga nga uyuan si Yuyo Mundil. Mag-birthday siya karong Sabado. Yo, advance happy birthday yo. Hapit na gyud ka. Moabot sa kalendaryo yo, pero sagdi lang gwapo ra man gihapon yo. Og mo greet sad ko og happy wedding kar advance gihapon sir karong Domingo. Ang ako nga special cash special cousin Okay, may nigid tinuod na special nga cousin
Okay, salamat sa tanan nga nag-message ato sa dili pa si brother sa dili pa higala ato sa nga tan-awo sa diha brad Isaw nga atong monitor aron mahibaw-an nato nga atong mga minahal nga mga tigpaminaw. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsunan og makiglan mga suking tigpaminaw netong programa sa kanginan Jesus is our hope. No, sa pagkakaroon nga ginahimo nato nga live broadcast doon na natin na-receive nga mensahe gikan sa ato ang mga viewers. Aniya sa Brother Ronilo Itang mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Levi ug sa tanan nga kaigsunan sa makunanayong naminaw og nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Dindiya sab sa ato nga Pikas Monitor ato sab nakita nga nakiguban kanato sila si Brother Neil John Bersero, niapod si Sister Imelda Osabel Borracho watching from Hadang Lungsod Medellin, niapod si Brother Bernie Bragat, niapod si Sister Nuna Hani Monterde Punay watching from Agho Dan Bantayan, niapod si Sister Ginalyn Lumuntad, niasab si Sister Jimilen Gomez Tikling, niasab si Sister Judith Pipito Baring Store, niapos Brother Larry Jr. Punay ug si Brother Areston Bueno. So sa pagkakaroon mga kaigsunan ug makiglan mao pa ni ang atong nakita nga mga higala ug mga igsuon nga nakig-uban og nagsunod nining atong programa nining taknaa sa kagabion. Well, alang sa yun sa atong programa, ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Isaw mga higala adto ta sa paghatag og dugang pa nga pagpasabot ni ining pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga programa, no? Kay ato naman ning gihisgutan kagabi pero ato ning padayunan. Okay, atong kuani matingala man ta aning mga Jehovah's Witnesser og unsay isulti sa Watchtower tuo po dayon. Gisabot ni sila sa Watchtower nga dili lang ta mangadto og langit, anhi lang ta sa yuta, tuo po dayon. Salamat sir, si Luigi Kantutay ni. Okay, daghang salamat brother ba ni, sister ba ni nga Luigi Kantutay, no? Salamat yun kayo sa imong gitext dire. Karon ikaduha ning gabi nga matagaan nato og pansin sa pagtubag kining imong gitext dire. Well, ato nang gipasabot kagabi nga ang kining kalibutan kining yuta dili gyud ni mahitabo nga maoy sundon sa mga maaghop matud pas Mateo kapitulo 5 bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Kay ang panulundon sa mga maaghop mao magyud ang kanang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios diin adto magpuyo ang mga matarong. Ikaduhang Pedro 3:13. Dili kining yuta maoy sundon sa mga matarong. Pero bago na mangyari nga makapanunod o makapuyo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang mga matarong, dalhon una didto na sa langit. Unya sumala sa mabasa sa Biblia, magstay sila dito within 1,000 years. Sumala sa gisgutan sa Biblia. Ato niya na nga ikuan og may time pata, no? May tungod niya na. Okay. May tungod niya nang mga panghuna-huna lagi ato na nga gihisgutan gyud kagabi nga kining kalibutan mga tunaw pinaagi sa kalayo. Ug unya ang mga tao nga mahimong sugnod sa kalayo. So usahay moabot sa atong mga panghuna-huna tawhanon nga mga pagpamalandong ug pangagpas nga tingali kaha kining mga tawhanaa nga dili moadto og langit kay ani rasyuta tingali ka kun mauba kini ang gipasabot. Sumala sa gisgutan sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 19 nga ang yuta pagasunugon og ang mga tao mahimong sugnod sa kalayo. Karon ato na nang gihisgutan kagabi nga dili kining yuta mao ang ingnon ta panulundon sa mga matarong. Okay, niya ato ning diskasan ang tao dili gyud una ingon nga dili maadto og langit sigon sa mga pagtulunan nga gitudlo sa iglesia sa Dios, especially sa na-involve karon sa atong gitext sa Jehovah's Witness, no? Kung atong tan-aw dinhi panahon sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo, tan-awa ra gud ninyo kung giunsa paghulagway, no? Kung atong tan-awon sumala sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11,
Ingon niini ang gisultiyo sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 11, ingon niini ang gihisgutan dinhi niining bersikuluhan. Nagingon, og sa nakasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit og na nagpaingon siya sa itaas, tan-awan nagtindog tupad kanila ang duha ka mga tawo nga nagpistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagtutok sa langit. Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo, muadto sa langit, mubalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Timan-ig gyud nga sa Jesus mubalik ra nga sama sa ilang nakita, kay si Kristo mibiya hawa pananaw sa ilang mga mata nga sinapwang sa mga panganod paingon sa langit. Apan ang duha ka mga tawo nga nagbistig maputi nag-ingon sa mga tinunan, mga taong Galileanhon, nganong nagatutok man kamo paingon sa itaas. Kining Jesus nga gikuha kaninyo, mubalik raon niya ang asama sa inyong nakita sa iyang pagsaka. So mubalik gyud si Kristo. So tandaan nato na ha. Karon sa pagbalik ni Kristo, unsa man ang estado o paghulagway dinis bala ang kasulatan. Kay kagabi ato namang gisgutan nga kining kalibutan na matunaw pinaagis kalayo og unya ang mga tawo mahimong sugnod sama sugnod sa kalayo. Karon ato na nang nasabtan kung unsang yutaa ang pagasundon sa mga matarong mga maaghop. Og kunia sa atong nuntan ang gisulti sa Buhat 1:9 ngadto sa 11 nga matud pa sa manulunda nga kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik raon niya nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka ngadto sa langit. Karon unsa man ang estado niini sa diha nga mobalik na ang atong Ginoong Hesukristo? Pamatian ninyo ang Mateo 25:31 ngadto sa 34. Unya hinuktokin ninyo pag-ayo labi na gyud sa atong mga kaygalaan nga mga miyembro sa Iglesia sa Dios nga di gid sila moadtog langit, dinhira sila niining kalibutan na niining yuta. Sa ato sad nga mga kaygalaan nga mga Jehovah's Witnesses, dili pod sila moadto og langit, kundili anhira gid sila niining yuta. Mabitaw nga ang pangutanan ni Luigi nag-ingon mahibulong masadtaan ni nila ug unsay isulti sa taga Watchtower mutuo lang po dayon. Well, ni ata ang atong hisgutan dinhi dili kun unsay gisulti o gitudlo gidoktrina sa Watchtower, kundi nga musulti pa dinhi sigon sa gitudlo o gidoktrina dinhi sa balaang kasulatan. Okay, sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa kananaang 11, kining Jesus nga gikuha kaninyo mubalik raon niya nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. So sa pagbalik ni Kristo, kung siya gisapwang sa mga panganon ug unya nakita siya sa iyang pagbalik, mao sa gihapon sa puangon siya sa panganon ug unya makita sa gihapon siya. Unya kung atong tan-awon Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 ngadto 34 ingon niini, og inig abot na sa anak sa tao. Tandaan ninyo nga kining terminong gigamit anak sa tao referido kining ngadto kang Kristo. Inig abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo na adunay dako nga pagkakaiba kaysa diha nga ni anhi si Kristo nagpakatao siya, apan sa iyang pagbalik dili na siya magpakatao kundi inubanan sa dakong himaya ug sa tanan nga mga manulunda ug siya magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. Kapag maghisgot ka og trono, kini nagpaila og nagpasabot nga hari. Og sa unang mga panahon kung atong susihon, wala gani tawo nga makahimo sa pagduol sa hari gawas kun siya kinahanglanon gipatawag sa hari. Kay nganuman nagkahulugan kana sa iyang kamatayon nga moadto siya nga wa siya kinahanglana. Og wala say tawo
nga magpasipala og lingkod ni anang trono kung siya dili hari. So mao dinhi sa Biblia nga sa pagbalik ni Kristo siya hari, nga mailag nga tawag nimo, He is the Kings of all kings and Lords of all lords. Ang gisulti dinhi, inig-abot niya uban sa dakong himaya ug sa tanang mga manlulunda. Meaning dili si Kristo mag-inusara sa iyang pag-anhi ni ining kalibutana, ubanan siya sa tanang mga malunda. Nya nagingon dinhi siya mulingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. O makita mo na ang pagkahari ni Kristo, mahimayaon pagayod. Unya sa 32 ingon niini, dapat nga pansinon kini sa atong mga kaigsunan nga mga iglesia sa Dios o sa atong mga kaigsunan nga mga Jehovah's Witnesses. Ato kunong tagaan ni ayaw ipairal sa inyong huna-huna kung unsay mga teorya o ideolohiya nga gitudlo sa inyong mga pangulo. Kung dili, ang gitudlo gid sa Biblia mo'y dapat ninyo nga pansinon. Dili nang gitudlo nga muramog nagsunod-sunuran sa taga Watchtower. Niya nakabantay mo pila ka bisis nag-declared ang Watchtower nga mobalik si Kristo anang tuiga anang bulana ng pitsaha, pero wa gid mahitabo nga ning balik. Ni nagpasabot nga sila mismo sa ilang pagpaila o sa inyong pagtanaw sa ila nga sila taas nagkaalam og kahibalo, adunay daghan nga mga kapalpakan kung kamatuoran ang ato nga pag-usapan. Niya pamatiin nyo sa 32. Ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Sa ato pa tanang mga nasod sa kalibutan pagatapukon na. So kung imo ning tan-aw dinhi, makita nimo nga wala gyud makaiskapo kay ang tanang katawhan sa kalibutan iya hamang pagatapukon. Unya nagingon dinhi, ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Sa tanawa na, sa pagbalik ni Kristo adunay duha lamang kapundok sa tao, matarong og dautan, nga matud pa karniro og kanding. Ipasumbingay raman suwa na hulagway nga ang relihiyon mo'y ma-entertain sa pagbalik ni Kristo. Kung dili, duha lamang kapundok, karniro og kanding, ang buot ipasabot matarong og dautan lang. Unya ang mga tao pagatapukon gikan sa tanang kanasuran. Okay, manmanin ninyo ang gingon sa 33. Og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo. Buot pasabot ang mga matarong sa iyang tuo. Apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Tandaan ninyo nga ang mga dautan na aswala. Meaning, nga duha lang ka grupo. Duha lang ka pundok ang tao, karniro ug kanding, diha sa tuo ug sa wala. So pamatiin ninyo kung unsay gisgutan ni 34 sa kananaang 34. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Tandaan ninyo nga ang gingharian nga gisgutan dinhi sumala sa Mateo 6 nagingon si Kristo, nagaamahan namo anaa sa mga langit. Busa kun imong tan-aw dinhi ang mga karniro diha siyang tuo mo ingon siya, umari kamo panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So asa man di ay ang gingharian sa Dios? Dan anhi ba siya dinhi maghari sa yuta? Ang paghari sa Dios sa yuta dili kining yuta, dili kining kalibutan, kundi didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang pagabuhaton. Dili kining yuta nga tan-aw magtimaan mo sa mga dagko nindot nga balay o mga building nga kamo na unyay mo puli, kamo nay manunod, dili na mo'y mao. Karon ang mga matarong iyang imbitahon, umari kamo, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Kinsay giimbitar nga paadtuon sa gingharian sa Dios? Ang mga karniro, ang mga matarong, ang kanding, ang dauta diya siyang wala, unsa may isulti, pamatian ninyo ang 41, nagingon. Unya ang hari magaingon kanila diha siyang wala. Meaning katong mga kanding, mga dautan, pahawa gikan kanako kamong mga mumuhat og dautan.
ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Kung imong balikan ang Isayas 9:19, kining yutaa pagasunugon tungod sa kaligutgot sa Dios ug unya ang mga tao mahimong sugnod sa kalayo. Kinsa ning mahimong sugnod sa kalayo? Kadtong mga taong nakabutang sa walan ni Jesus nga sa pagbalik ni Jesus pagatapukon ang tanang kanasuran, pagalainon ang usa gikan sa usa. So sa laktod nga pagkasulti mga kaigsunan, ang tao nga dili moadtog langit ginatagana kana unya nga himuong sugnod kay kining kalibutan na mga tunaw sa kalayo ug inog sugnod gayud sila. Ha? Mo ni gisgutan sa Biblia. Og unya, klaro nga didto sa kalayo, mahimo ng kauban ang yawa og sa mga manulunda sa yawa. So mag-abot sila. Kung imong tan-awon ang Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 7 hanggang 10, ang ilang gidaghanon niini sama sa bunbun sa dagat. O ingon niya na kadaghan. So mag-abot ang tanang mga dautan sa tibuok kalibutan didto unya sa kalayo sa impyerno, samtang ang mga matarong usab mag-aabot sila sa tibuok kalibutan didto sa gingharian sa langit. Okay, kung atong basahon dinhi sumala sa gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 9, ingon niini ang gisulti dinhi mga higala sa Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 9, ingon niini katin-aw ang gipahayag dinhi sa balaang kasulatan 20 versikulo Pinadayag Pinadayag Kapitulo 7 versikulo 9. Okay niya atong basahon na nagingon dinhi. Tapos niini mitanaw ako og aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay si bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran. Timan niya tanang kanasuran Sa pagbalik ni Kristo, tapukon ang tanang kanasuran. Pero ang tao nabahin lang sa duha ka bahin, karnirong kanding, matarong ug dautan. Samtang ang mga matarong sa atong gibasa nagingon, "O mariko mo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan." O ang gingharian ginatagana asa magingharian sa Dios niya dede ning yutaan to mas langit. Karon dinay namatod pa, tapos niini mitanaw ako og aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay si bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan og katawhan og tinulungan og sa tubangan sa trono sa tubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga mga biste og nga nagdalag mga palwa sa palmira diha sa ilang mga kamot. Og misinggit sila sa makusog nga tingog nga nagingon, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga nagalingkod sa trono og gikan sa kordero. So dito imong makita nga ang mga tao nga iadto sa kalayo kay kining yuta at tunawon man lagi sa kalayo o gikan pod sa tanang kanasuran katawhan sa kalibutan, samtang dunay mga taong gidala dito sa langit gikan pod sa tanang kanasuran sa kalibutan. Kay lagi sa pagbalik ni Kristo ang taong mabahin man lamang sa duha ka bahin. Sumatinaw dayag og klaro nga ang mga matarong adto gyud sa langit dili niining yutaa sigon sa pagdahom-dahom sa atong pipila ka mga kaigsuonan. So kung imong tan-awon dinhi pamatiin ninyo ni kung yuta ba gyud ang gisgutan. Unya dadon la mo dayon sa pangatarungan pero walay kamaturan simbolikal. Kung simbolikal unsa may kahulugan? Unsa may gipasabot kay simbolikal magkaadihay? O niya 8:11 unsay gisulti ni Kristo sumala ni ining bersikulo nagingon, og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan og sa kasadpan og manglingkod tambong sa kananan kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Pagkaklaro onig pagkatinaw nga pagkasulti specifically specific mention gidini, special mention si Abraham, Isaac ug Jacob. Pero ang gisulti dinhi, sultihan ko kamo nga didto unya sa gingharian sa langit daghan ang magaipon tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug ni Jacob.
So ang gihisgutan gayud langit unya naghisgot og kananan. Meaning dito mangaon paghapon ang tao kay papaano magkaroon og kananan kung wa nay mangaon og tungod niya na sa 22:1 ug 2 dito ang pagkakanon bunga sa kahoy din ang kahoy dito nagapamunga matag bulan 12 ka klase ang bunga. Karon niya yuta bagyod ang gipasabot dinhi sa Biblia sigon sa paghuna-huna og pagsabot sa uban. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 ingon niini katinaw matud pa, kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga eskriba og sa mga parasiyo dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Wagin mag-ingon di mo makasulod sa paraisong yuta. Ang gisgutan dinhi kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga eskriba o sa mga parasiyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ay langit yun, pero kailangan nga imong malabwan, imong mapalabwan ang pagkamatarong sa mga parasiyog eskriba. Kay kung dili gani kuno kamo mulabaw ang inyong pagkamatarong sa mga parasiyog eskriba, dili gayud kamo makasunod sa gingharian sa langit. Wa magingon niya dili gid mo makapanunod sa yuta ning kalibutan kung dili gingharian sa langit. Ingon ni katinaw og klaro ang gisgutan sa Biblia. Dugang pa nga pagpasabot dinhi sumala sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto 4 pamatiin ninyo higala kay sa gihapon ang pulong sa Dios naghatag og katin-awan og tin-aw pa sa mineral water nga inyong ginainom matag karon og unya. So ato kuno nga tan-aw dinhi sumala sa Mateo 18 kapitulo 1 bersikulo Mateo kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 4 ingon niini atong basahon na unya kamo din ayaw mo pagka-prejudice mo dayo man ninyo gunahuna nga gibirahan mo gidaot mo iwa uy gipasabot ra kay umang daot pud mi unsam sa among makuha ana nga dili masan mo muhatag og premyo namo niya kung atong basahon 18 1 ngadto sa 4 sa Mateo nagingon sa maong higayon giduol si Jesus sa mga tinun-an nga nanag-ingon nan kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Tanawa, gingharian sa langit ang gihisgutan. Nag-ingon o gitawag ni Jesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya og iyang gipatindog kini sa ilang taliwala ug kanila miingon siya sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun mga usab kamo og mga himong samas gagmayng bata dili gayud kamo makasunod sa gingharian sa langit. Mao na ang tuyo sa pagkausab, mao na ang gitawag og born again sa imong kaugalingon na bag-o og nausab ka, dili kay nausab ang ngalan sa imong relihiyong born again, ikaw mismo mausab sa imong kinabuhi. Ingon niya ni Kristo gawas kun ang tao dili mahimong usamas usa gamayng bata madili gid siya makasunod sa gingharian sa langit. Mga usab samas gagmayng mga bata. Tanawar guni ang kinaiyas mga bata kitang mga ginikanan kung nagbasa tag Biblia unya naa na tay mga anak makita nimo gyud nga ang mga bata maghatag og dako nga leksyon sa imo. Ang Biblia naghatag og pahalaga para sa mga bata. Mauna nga kitang mga ginikanan mag-amping ta. Walay ginikanan nga perpekto ni ining kalibutan na og labaw na nga wa say mga anak nga perpekto ni ining kalibutan na. Ang ginikanan kung maoy masayop, mo'y makasala, wala gay anak nga makayano-yano og kasaba labi nas gagmay pa mga bata pa, walay makayano-yano og kasaba. Pero kung ang anak na gano'y masayop, patid-patiran na makita man nato nas mga post nga ang uban magbagubol kay sa patyon aning amahana kay sa patyon aning inahana nga naman
Tungod kay ang bata ilarang sagpaon ilang dagmalan nga wa ta kabantay nga kung kita nagbasa lang mga ginikanan og Biblia makahatag og dako nga leksyon sa atong kinabuhi ang pagkabag-o o ang kausaban sa atong kinabuhi. Si Ginoong Hesus nagsulti siya, gawas kun kamo mga usab sa mas gagmayng mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. O so mo na yung gisgutan, ha? Kaya gingo din busa bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon sama nining gamayng bata, siya maong labing dako sa gingharian sa langit. Tanawa ang bata. Bisan pa nang mapadug-an pa na nimo na sagpaon unsaon na nimo. Muhilak ra ginang bata, walay igong kusog, walay igong gahom sa pagsukol nimo kay wa pa manintaw say bukog nga ikasarang sa imong kusog. Igo ra gina muhilak. Pero pila lang ka minuto gikan na magkatawa-katawa na nas imo, maglambing-lambing nas imo, nganuman kay naa sa kinaiya sa bata ang pagkamapaubsanon. Busa ang mga hamtong gisultian nga kung dili ta sa mas gagmayng mga bata nga magpaubos, dili gyud ta makasulod sa gingharian sa langit. Munang naay mga ginikanan, mga tarungan dayon baya, naa man sa Biblia nga ang bata ipakastigo, pabunalan. Yes, tinuod na, pabunalan, pakastigo. Pero huna-hunaa, kadaghanan sa inahan, kadaghanan sa amahan, nga mubunal sa ilang anak, dili aron nga tulid ang ilang anak, dili aron maedukar ang ilang anak, ang ilang pagbunal, ang ilang pagkastigo, pagpalabas sa ilang hatred, pagpalabas sa ilang kasuko. Ha? Una nga, unsay magunita diya, lapdos. Muna nga, kung mahimo, kung mubunal ka manggod, edukara ang anak ngadto sa pagkaunsaman. Ha? Baka ilan yang sayop siya, ayapod paggunit anang bunal nga dagko na, gunit anang tukog. Ha? Nga naman, kay di ka nakakontrol sa imong kasuko kung unsa nakakusog ang imong pagbunal ug unya imbis ang bata maedukar, imbis ang bata makasabot, imbis ang bata mabutan, ang naa sa bata unsa man hatred, ang bata may trauma, ang bata mutahod nimo dili sa gugma, dili sa pagkananaang respeto, kundi tungod na sa kahadlok kay dagmalan ka nga pagkainahan, dagmalan ka nga pagkaanak. Og tungod ni ana si Kristo nagagamit og pagtulunan sanglitanan sa gamay nga bata nga kung dili gani mo makasamas gagmayng bata, di gid mo makasulod sa gingharian sa langit. Well, ni ang gisgutan langit dili gininyo ta. Kung nimong basahon ang Efeso Kapitulo 3 versikulo 20, nag-ingon si Apostol Pablo, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Wa man nga dinisyuta didto sa langit ug natungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong nagpaabot man ta kang Kristo nga mga pumuluyo man tas langit, kay dili na pwede nga ang tao magbuot-buot lang siya adto sa langit. Si Kristo mo ani aron pagkuha sa mga matarong dadon sa langit. Dili kay ibilin ninyo ta. Pamati pinadayag 11:12 nagingon. Unya nadungog nila usa ka makusog nga tingog nga nagingon kanila, saka kamo ngari. Ug ang ilang mga kaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapong sa panganod paingon sa langit. Tanawa, ang mga daotan anhiragid na ninyo ta, munay mahimong sugnod sa kalayo. Kay anhira man dinhi ang ilang mga kaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapong sa panganod paingon sa langit. Busa dili ta mahibulong, dili pud ta matingala nga naay mga pundok, naay mga tao nga di gyud mo adtog langit, kay kung ang tanan na lang gyud maadtog langit kinsa pa man puy isugnod unya. Mo nang gisgutan nini karon gipamulong na ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nas langit. Kinsa ang maadtos gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Nagduda, nagyud ko nga kining mga tawhanang di mo adto og langit, wa gini magsunod, wa ni magtuman sa kabubuton sa amahan. Okay, mga kaigsunan, be humble lang be cool. Kay ang atong gusto kaluwasan man,
ni ang gipumulong ni Kristo, dili tanan nag-ingon nako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. I repeat, dili tanan nag-ampog Ginoo nga lagad sa Ginoo makasulod sa langit, kundili kadtong nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa kung dunay pundok nay mga taong di mo adtog langit, makapaduda na gyud hinuon na nga naman wa na sila nagsunod sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kung ang sila wa magsunod sa kabubuton sa amahan sa langit, kang kinsa man di ng kabubuton ang ilang gisunod karon? Kamo na lay sabot ni ana, kamo na lay tubag ana. Kay sila di man moadtog langit, matud pa ni Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Kay sila di magyud moadto og langit, ang pangutana diha kang kinsa man ang kabubuton karon ang ilang gisunod, kay matud pa ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man sa kabubuton sa man. Kay di man sila mangadtog langit, wa sila nagsunod sa kabubuton sa man. Kay nagsunod sa kabubuton sa man, langit man. Kay wa man sila nagsunod sa kabubuton sa man, kang kinsa man nagkabubuton ilang gisunod ron. Kamo na litubag na sayon ra man na kayo matubag ra na ninyo. Ngani si Kristo nagpahayag sa Juan 14:1-3. Kinahanglan dili magkagool ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anaa ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Ang mga tao dadon ni Kristo dili ni ining yuta, kundi didto sa gingharian sa amahan. Mga higala, ako nagatuo nga inyong nasabtan sa tinaw ang pulong sa Dios. Imposible nga wa mo kasabot sa pamahayag sa pulong sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Okay higala, agi og dugang pagpatinaw ug pagpasabot sa inyong natinawa na ug nakasabot na nga mga hunahuna. Atong pamatian si Brother Isaw niining dugang pa nga pagpasabot niining mga bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. Ato sa pasalamatan ang atong higala sa pagpadangat sa iya nga pangutana. Well, mga kaigsunan nato nga padayonon sa paghatag og pagpasabot sa pangutana nga ato nga nasugdan na kagabi. Well, sa dili pa ta mo padayon, ato sa nimbasahon ang mga mensahe nga napuno. Aniya si Brother Elmod Texon Yulalyo. Mayong gabi mga brad. Please ko greet ni Rolly Hira og ni Raul Batuigas og sa ila ni Inday og Efren sa GK Naminaw. Salamat. Niasab si Brother Elmodang Flores. Good evening niyo Brother John. Brother Isa og sa gihapon kanunay nagsunod sa atong programa. Niasab si Himerico Simata sigon sa interpretation ni Ellen G. White. Niapos Brother Edward Ginerias, miss you mga evangelist, mayong gabi. Mayong gabi sab ni Brother Giner. Niasab si Brother Alberto Higante Sumalinog. Niasab si Brother Milmar Iscalikas. Amen. Niasab si niapos Brother Joy Nick Perez. Bible base yan po, as you can see, not encyclopedia base. Wake up, wake up. Yan niya si Brother Himerico Simata, lisod na bro kung ang inyong panabot lang ang masunod kung baga sariling interpretation. Okay, tinuod na. Lisod gyud basta among kaugalingon ang pagpanabot ang masunod. Mo bitaw nga wa gimi naghangyo sa inyo nga sunod gimo sa among kabubuton. Mao na nga matag higayon nga ato ni nga gitubag ang mga pangutana based on the Bible. Pero kung unsa pay inyong mga rasones ug katarunganis, inyo na ang inyong gisupak ang Biblia dili kay unsa, kay wa mami nagsulti diri nga wa may basihanan sa Biblia. Og sayop ang among gisulti, please i-text diri kanang mga teksto nga inyong gihuna-huna nga mas husto sa mga teksto nga atong gihisgutan karon. Salamat.
Niyasab si Brother Joy Nick Perez, good evening po sa tanan, God bless. Niyasab si Sister Belinda Lohera Tirana, mayong gabi sa tanan nga naminaw sa DYCM o galantaw sa FB, God bless you, amen. Niyasab si Saranghay sa Energes, mayong gabi sa atong tanan og ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Niyasab si Sister Gloria Ferrer, klaro jud kayo, syaro og di kasabot. Salamat Sislo. Nya pod si Brother Joey Mar Guaca Coro, mayong gabi sa tanan. So dinhiya sab sa ato nga pikas monitor mga kaigsunan nato sab nga nakita nakig-uban kanato atong mga higala sila si Brother Oliver Kingidjen, niya pod si Brother Jeffrey is Arrogante, niya sab si Brother John Moses Rosalios Poyot, niya sab si Brother Melvin Pipito, niya sab si Sister Jimari Peritos, o niya sab si Sister Rhoda Likigan, mayong gabi inyo din ha ma'am. Niya pod si Sister Jimiline Gomez Tikling. So sa pagkakaroon makaigsunan, mapani atong nakita nga napuno nga mensahe, maingon man ang ato nga mga nagsunod ug nagsubaybay sa ato nga programa. Ngadto tas paghatag og dugang pagpasabot makaigsunan sa pangutana nga ato nang nasugdan og tubag. So kagabi sumala sa balaan nga kasulatan atong napamatud-an mga kaigsunan ug makiglan nga dili gyud mahimo nga mapanunod sa tao ang kini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon kay pagasunogon man kini sa Dios sa ilabihang kainit sa kalayo ug bisan manggani ang mga buhat sa mga kamot nga niya sa kalibutan pagatunawon sa ingon. So ato na nga nasabtan kagabi, ato nang gisgutan sumala sa mga teksto, mga bersikulo nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Well, padayon ta mga higala ug mga igsoon sa madugang detalye sa paghatag og katinawan gyud bahin nining pagtulunana, bahin nining paghuna-una og bahin nining doktrinaha, may tungod nga dili moadto og langit kay dinhi ara sa kalibutan. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug makiglaan, ang Juan kapitulo 4 bersikulo Juan kapitulo 14 versikulo 1 ngadto sa 3 ingon ani ang ato nga makita mga kaigsunan og makiglan. Nagingon si Kristo, kinahanglan dili magkagol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anay daghang puy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna lang kaninyo, og sa mayadto na ako og makaandam na ako gluna alang kaninyo, moani ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nga niuban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. So kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, mismo si Ginoong Kristo ang nagsulti nining mga butanga nga siya moadto sa amahan aron sa pag-andam og puloy-anan alang sa matag usa. Nang kini nga pagtulunan og doktrina nga gitudlo sa balaan nga kasulatan sumala sa gisulti ni Kristo og imong itandi ang doktrina nga gigunitan sa uban nato nga makiglaan nga dili moadto og langit kay dinhi aras kalibutan. Kung imong lantawon og susihon, asa may tinuod nining duha? Ay aba siyempre ang tinuod mga kaigsunan og mga kaiglan ang mga butang, mga pagtulunan nga suportado o gipamatud-an sa Biblia mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kay kining atong mga higala duna man sa paghuna-una og pagtuo, doktrina pagtulunan mga kaigsunan og mga kaiglan nga dili moatog langit og dinhi aras kalibutan. Uy, pagbalik ni Kristo ila lang sa dayang balibaran si Kristo, dili sila gusto nga moban ni Kristo ngadto sa langit. Kay nga naman di man sila matog langit. Unya si Kristo pagkatapos niya pag-andam og puloy-anan dito sa langit, mobalik man siya dinhiya aron pagkuha sa tanang mga taong nangalagad sa Dios, mga taong nagkinabuhi nga balaan og matarong sa panahon karon. Nan kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makaigilan, kay dili man day moadto og langit, aw di lang sa desla muuban-on niya kang Kristo panahon sa iyang pagbalik dinhiya sa kalibutan sa pagkuha sa mga matarong o pagadalon ngadto sa langit mga kaigsunan og mga kaiglan. Unta inyong nasabtan mga higala og mga kaigsunan og unsay gipasabot og unsay buot nga ato ron tuklason mga kaigsunan bahin niini nga mga pagtulunana og paghunauna nga
ang doktrina nga milutaw sa kalibutan nga dili moadtog langit kay dinhi sa kalibutan usa kini kapag pangaghap og paghunahuna sa tawhanong butang lamang. Dili nato makita mga kaigsunan ug makiglan nga gitudlo nis balaan nga kasulatan, kundi ato ning makita nga gitudlo og gibuhat lang kini nga pagtulunan sa mga tawo mga kaigsunan ug makiglan. Nan karon kinsa mang pagtulunan ang atong tuuhan og gunitan, ang pagtulunan nga iya sa Dios or ang pagtulunan nga iya sa tao mga kaigsunan ug makiglan. Muna nga nining panahon na ato nga timbang-timbangon, atong hunahunaon og unsa gay insakto ikaayo sa atong kinabuhi sa umalabot nga panahon mga higala og mga ison. Well, ato nga padayunan kay gisulti ni Kristo nga siya mga kaigsunan ug makiglan moadtos gingharian sa langit aron pag-andam og puloy-anan alang sa mga alang sa matag usa mga kaigsunan ug makiglan. Ang pangutana karon si kinsa man unyang mga tawhana ang makapuyo didto ang mga kaigsunan ug makiglaan. Well, ato nga lantawon og susiyon og si kinsang mga tawhana ang makahimo pagpuyo didto sa langit, si kinsang mga tawhana ang makasulod didto sa langit mga kaigsunan og makiglaan. Naan kung atong basahon ang gisulti gihapon ni Kristo, Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, nagingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. So kung imong lantawon og susiyon, kung atong palapdan pag-ayo, kung atong paladman, ato nga palapdan mga kaigsunan ug makiglan, ang gisulti ni Kristo nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, nagpasabot kini mga higalag maigsoon nga dili de tanang mga tao nga nagsampit miila, nagampo og nagalagad sa Ginoo makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. So kung aton nga ato makuha mga kaigsunan ug magiglaon, sige pasabot ato pagyud nga padayonon ang bersikulo 22 ug 23. Nan kung atong padayon nagingon, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw kalom. Kining gisulti ni Kristo nga nagingon siya, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, panahon unya nis pagbalik ni Kristo, tapos nga makaandam siya gluna dito sa gingharian sa langit aron papuy-an sa mga matagusa nga nagtuman og nagasunod kang Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung atong padayonon nagingon, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Na nag-complain kang Kristo mga kaigsunan ug makiglan. Remember these things nga propesiya ni umalabot pa lang mga kaigsunan ug makiglan kini nga gisulti ni Kristo. Nganong nakasulti man tag umalabot tungod kay wa pa man may tabo nga si Kristo mibalik mga kaigsunan ug makiglan gikan sa iyang pagbiya dinhi sa kalibutan nga mibalik siya ngadto sa langit. Nan karon kung imong lantawon ug susiyon si Kristo sa bersikulo 21 nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ato na nga gi-explain nga nagpasabot kining mga butanga nga diin diay dili tanang nagampo na nagsimbas Ginoo mga kaigsunan makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Og aron nga masabtan sa kadaghanan maong atong gibasa ang bersikulo 22 nga sa diin pag-abot sa adlaw sa katapusan sa pagbalik ni Kristo, daghang mga tao ang manag-complain mangutana kang Kristo nga unta pinaagi sa ngalan ni Kristo na nagpangwali man sila sa maayong balita, na nagpagula sa mga yawa tungod sa ngalan ni Kristo, na naghimo og milagro tungod sa ngalan ni Kristo. Nan unsa may nahitabo mga kaigsunan ug makiglaan. Kung atong padayonon ng 23 nagingon, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan. Sa imong tan-aw mga kaigsunan ug makiglan, sa inyong tan-aw dinhaa, di ba kanang panaghimo og propesiya tungod sa ngalan sa atong Ginoo? Kanang pagpagula og mga yawa tungod sa ngalan sa atong Ginoo? Kanang paghimo og milagro tungod sa tungod sa ngalan sa atong Ginoo? Di ba na naghimo nagpagpangalagad sa Ginoo? Pero kung imong lantawon ug susiyan mga kaigsunan, pag-abot sa 23, si Kristo nisulti niadtong mga tawana nga nagwalis maayong balita, na nagpagulas mga yawa, na naghimog milagro tungod sa ngalan ni Kristo. Ngayon siya,
pahawa kamo, wala ko gayud kamoy kaila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og daotan. Wala ila ni Kristo, gihinganlan ni Kristo, nganong gihinganlan man ni Kristo mga kaigsunan og makiglan, kadning mga tawhana nga unta nangalagad man mga kaigsunan kang Kristo. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, balikan ta ang bersikulo 21, nag-ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Ang pasabot ni Kristo, only lamang ang makasulod dito sa gingharian sa langit, kadto lamang mga tao nga nagmatinumanon sa kabubuton sa Amahan nga atoa sa langit. Ang pangutana mga kaigsunan og makiglan, uyon ba sa kabubuton sa Amahan nga natuwa sa langit kanang pagsunod og pagtuman sa pagtulunan nga iya lamang binuhat og tao mga higala og mga igsoon? Well, ato nga tanawon og susiyon kung uyon ba mga kaigsunan og makiglan, kung okay ra ba sa Dios mga higala og mga igsoon ang pagsunod og pagsubaybay, ang pagsunod og pagtuman sa mga pagtulunan nga iya og binuhat sa tao mga higala og mga igsoon. Kung atong basahon ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Taliwala sa atong pagsimba o pagdaig sa Dios mga kaigsunan og mga kiglan. Kung ang pagtulunan nga ato nga gituohan o gihawiran dili ang pagtulunan nga iya sa Dios o ang pagtulunan nga iya sa tao ang atong gigunitan, ang nahitabo mga kaigsunan og makiglan, bisan unsa pa nga mga pag-antos og sakripisyo ang atong gihimo aros pagdaig o pagsimbas Ginoo, kon ang atong gigunitan o gituohan nga pagtulunan hinimo lamang tao, ang gisulti sa Dios atoa, kawang lamang ang atong pagsimba ngadto kaniya. Nan kung padayuno nato ang otso nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mo'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Nahimo mga kaigsunan og makiglan nga nabaliwala ang pagtulunan nga iya sa Dios tungod kay ato mang mas gihatagan og pagtagad ang pagtulunan nga hinimo og tao. Muna nga kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, imong masabot og mahuna-una nga insakto sa gyud ang ilang paghuna-una nga dili mo adto og langit kundi dinhi aras kalibutan, kay nga man dili man sila mosunod og motuman sa kabubuton sa Dios, dili man sila mosunod og motuman sa pagtulunan nga iya sa Dios, kay ang ilang gisunod og gituman ang pagtulunan nga hinimo lamang tao mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, importante o gikinahanglan gayud sa atong pagkinabuhi karon, sa atong pagpangalagad sa Dios, atong susihon ang pagtulunan nga atong gituohan o gihawiran, kung kining pagtulunan na ba iya ba nga pagtulunan sa Dios aron pag-abot sa adlaw katapusan mga kaigsunan ug makiglan, dili ta unya mahisama sa mga tao nga nagtuo nga kay nangalagad, naghimog milagro, na nagpagulag mga yawa, na nagwali sa pulong sa Ginoo, nagtuo nga mga langit, pero ang hinungdaang ang tumoy mga kaigsunan ug makiglan, gihinganlan sila o wala sila ilhas atong Ginoo, kay wala sila musunod og mutuman sa kabubuton sa Amahan nga tuas langit. Mga igala ug mga igsoon, ato imon sa atong pagkinabuhi karon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang atong sundon og tumanon ang kabubuton sa Amahan nga tuas langit. Kumbaga mga kaigsunan ug makiglan, ang pagtulunan nga iya sa Dios ug dili ang pagtulunan nga hinimo lamang tao mga igala ug mga igsoon. Well, sa dili pa hingbit tapuson tong programa niya si Brother Joey Mar Guaco Coro, mayong gabi sa tanan. Niya pod si Himerico si Mata, niingon badiay ko encyclopedia na ang akong gingon kaugalingong panabot bisan walay mga Bible scholar. Well, mga kaigsunan, niya ang ato ang closing song, mayon man ang ato nga closing prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios. Daghang salamat sa bililhon nga mga pulong alang sa ikaluwa sa among mga kalag. Salamat sa imong pulong nga napaabot sa igdulungog sa tanang mga nagapaminaw. Tuguto Dios nga sila imong panalanginan nga dad-on nimo sa hustong kahayag sa kamaturan, makasubay sila sa dalan nga nagahulat ang kaluwasan. Tuguti nga sila imong tabangan, og unya o Dios sila usab uban kanimo diha sa gingharian sa langit. Daghang salamat sa inyohang imong pagtubag sa among mga pag-ampo pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kanginan, Brother Isaw dito. Uban sa atong bisita karon si Ninyo James Huban. Kining inyong ubos nga higala gigsoon, Brother June dito. Magaingon sa inyo maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie.